Okay guys, what's up mga kaibigan? So good morning. So araw ngayon ng linggo, nakatadiri karon sa may Shell una. Tapos musa kami ron og TCH, medyo dagom dito part sa bukid, pero niinit naman naman siya. So nako diri karon, nagpaabot na ko sa kauban na sabay na ko nga musaka ato sa TCH. So ang mahitabo siguro guys, kuan naniudto lang siguro mi dito nya tambay-tambay karyot, syempre stress reducer, therapeutic ride, short ride as usual. So wala sa taray long ride, are sa lataran sa doon. Ang kauban gikan pa Lapu-Lapu, so padoon na sa dire ang tabot ng mga remi sa Shell is Fortuna magabot. So mo to siya guys, update mo pag nanami dito sa bungtod. Alright. So guys, what's up? TCH na mi. Dito sa may Busay, pero ako kauban nawala lang kalit. Grabe ako suga mo. Ata mga on bro eh. Ata mga on. Ayun to ba? Nasa? Ay, hillside? Hillside ba? Ito ba? Ada?
What's up guys? So naami karon sa Red Cliff. Katong tambayanan babaw sa ubos sa Red Cliff. So as you can see, dahil kayo nagitambay ron sa Red Cliff. Daghan na kayong mga tinda guys. So okay kayo sa dire, chillax kayo nya. Wala kayo daghang tao. Wala kayo tao dire nanaka. Nya daghan silang mga cottage. So libre ra mo tambay dire. Ang ilang cottage wala bayad pero na entrance fee nga 30. Nya mo na yung view nga inyong makita. Kita ninyo ang kabungturan side. So nindot kayo chill dire, bugna kayong hangin. So nakaroon sa pinaka taas ron sa Red Cliff. Pero murag na pay kuan dito tunahan sa atong explore. Let's go. Awa guys, kana guys. Oh, pwede mo tambay diha pag muari mo. So chillax ra kayo dire, lingkod. Order mo kape dito sa may tindahan. Di ba? Lami kayong kinabuhing probinsya ba? Tanawan nyo guys. Kita na kayong dagat dire. Actually dili kayo makon sa camera atong i-zoom be og suway. So diha guys, dagat na siya diha guys. Nice. Napaydaghan dito sa unahan. So napaydaghan dito sa unahan nga mga spot, mga kalingkuran, katambayan. So kung hilig lang ninyo kuan dire magtambay, lanta-lanta mo mong gi-fly by dire, okay ra gid kayo. Mas okay dire kaysa dito sa ubos, kay dito sa ubos murag full pack. Pero daghang pagkaon. Daghan kag mga kuan. So tara, suwayan na to dito padong. So another spot there, pwede mo maglingkod-lingkod. Samtang lantam sa mga mo flyby sa ubos sa dalan. Saan kay mga mamitikay. Alright. Actually na pa dito sunahan gud. Murag mas nindot og view dito kay mas klaro kayo ang dalan. Nalay na kuan, nalay nakaon na. Well anyway, so balik na ta dito. Order tag kape. Eh murag lami kay pangapi dire da. So order tag kape tapos balik ta dire. Chill ta, tambay ta. Then kuman uli na. Right? Git lang lakas. So guys, tamang tambay lang. Good melty. Siya gyapon to? Oy, sige na kayo na shout out ba? Ang tanong ka Daniel, nanapin dire. Pasa kayo. Scam. Flyby tapi flyby. Tanay ato na ta. Una. Okay, ako yun na kay kusog kay kapadagan. Okay guys, what's up? What's up mga kauyuyoy?
So papauli na may manami og tambay dito sa may Red Cliff Cafe. Uli na may kay hapon na. Daghan na kayo ng itambay diri guys. It's time to go home. Sakto na to siyang ride. Nakapag chill na ta. Alrighty. May nang sayo tam uli aron dili ta makakuan traffic. Di ta mo sabay sa pagpauli sa datong mga nagitambay dito. Daghan na pag manakaw. Oh my dog. Okay guys, mga kauyoy, I guess dire na ako tapos na akong video. Salamat sa pag-uban sa mubo nga ride, mubo nga laag. So pohon pa ta maka long ride. But anyway, salamat sa pag-uban. Salamat sa pagtanaw. So guys, signing out, shifting to third gear in 3, 2, 1. Peace out. See you in the next vlog mga kauyoy.